Bubong na guys. May utanon. Libre utanon. Gabi. Abi niyo guys. Kung dito sa bukid. Sumok-sumok lang ta ni mga anot. Ano to kita tag utan nindot sa gabi guys. Ato ni unan. Yung ani ra ang pagitang namo nga taga bukid guys. Inat lang paigo na namo ni guys. Inat na ni ani. Di na mi kinahanglan pa mangita paglami. Oh no. Yung ani mi. Komportable na mi sa pagtuyo. Unya. Kanin ang fakto na namo ni guys. Komportable na mi ani. Di na mi kinahanglan pa mangita paglami. Kaya ang lami guys, makadaot na. Oh yeah. Makadaot man daw. Correct. Ang kan maggabi daw. Tama ni guys. Manguha ada tag-udlot sa gabi sa kadaplinan. Dayon atong ununan. Diba? Kami mga pobre, mabuhi nami. Udlot sa gabi, pwede na. Ilaron naman to datong dila, guys. Datong dila, guys. Ilaron rami. Kaya kung magpadala ka sa imong dila, guys. Ay. Kani, Tindagan naman dari gabi. dili pa makadaot. Healthy pa imong lawas. Oh Wala yeah. kay gasto. Busog na ka. Sa syudad guys, ang imong gikaon dito, kasagaran, mga makadaot. Oh no. Gasto pa kayo, nagkaon pa ka og makadaot. Oh no. Kami guys, oh, suro rin Eh, bukid. Anher rin daplin, oh, kakuha rin pako. ano pa ko? Oh. Oh, ni kinabuhing bukid Uy. noon. Oh, tanawa guys. Siguro naman gimi guys, kaso ano man gimi ay panihapon guys. Ato pandugangan. Tindagan naman kutlo dari. Bincur may ini dagang kabatuan. Kana Wow. ubod. Ubod daw, ubod. Kalami. Wow! Again. Ay. Saka ko dia. Saka ko be. Ano? Kalisod sa dalan. Oh no. Dala. Tama slide ani. Guys. Nakita karon sa kalasangan. Wow! Ang atoa guys, amon tuyo guys nga man himi dinhi manguha mi og ubod sa tambangalan. Pagkaon to namo guys nga mga lumad diri sa Sambuanga del Sur. Kami nga mga lumad sa Sambuanga guys. Kung ibutang mi sa kalasangan, mabuhi gid mi. Tungod kay makabalo mi kung unsay amo ang pwedeng kaunon. Stay there. Mao ni siya guys. Ang atong kwaon. Kuya, dagnaw nga ng punuan ano? Lahi dag siya gnaw, kakaiba. Karon po kita ba? Sukad na sukad. Ang kinabuhi. Ay! Tumba siya.
Langaw magsi sinamo. No, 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 no. Mga insects. Ito na guys. Wow, kalami anak. Imo ni siyang nanaon. Nanaon na siya guys. Kamera guys, ang mga lumad ang nasayod ani nga pwede din sa kaunon. Wow! Wow. Wow, ang Oh, ang ganda sarap. niyan. Sarap. Wow, makakain na din ako niyan sa wakas. Okay. Pagkaman ani guys, pag-abot sa balay guys, ato na rin bukon, kwaon to ning linghod sa lalom, pagkahuman, ato kad aron, tunuan. Oh, sudan na guys, buhi na ni guys. Wow! Muna kinabuhi sa bukid. Kaming mga lumad guys, sa Sambuanga. Pag wala mi sudan guys, muan hilang mi salasang, manguha mig, ingon ani. Ang ngalan ani sa mga guys, ang tawag ani, Basyang. Sa lumad, sa mga tribong Subano, ang ngalan na mo ani, Tambangalan. Oh yeah. Ulit na namin guys, pabalik na kami. Let's go back. Stop.